Ayaw na bay. Kanang Violet. Koy, kani? Oo, ka na. Violet. Makakita ka bay? Yes! Makakita ka bay? Yes! Makakita na ka bay? Makakita na ka bay? Pilit man maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit. Makakita na ka bay? Gapuha ni mo ba eh? Basta ikaw gani, mo po gani mo po. Gapuha dyan ni mo ba eh? Violet. Ayo kay Diana ka doy. Doktora, makakita na si May Christian. Oh, bakit na gid siya? Nabalik na jud ang iyang pananaw. Salamat kay Doktora. Salamat kay Doktora. Salamat. Uy, pila mo ni Tulog. Tulugod taon. Kani. Gunting. Ay. Salamat kay Doktora. Salamat. Salamat kay Doktora. Makakita na kami. Badong na makabakla bay. Ay, pasagdiin lang Bebe. ko ba eh? Huwag ka mas, Dave. Yapon, isa naman tawahan na eh. Di ba dyan tubag sen-sen? Di dyan. Nya, unsa naman? Unsa naman tani wa pa si Dave? Wala yapon. Pagkabusta na dyan yung tawahan na dyan. Grabe. Grabe yung pagkabusta rin yung tawahan na. Nya ko na niya. Nangan, ako dyan yung palapon tawahan na. Ugan na pa ba ni? Bas, ana to ganahin mo trabaho si Dave. Kung ana guro to sa iyang leading lady gaway angay. Saba ni Saray. Excuse me ha, kay murag dai manghagin din eh. Ah, sige. Relax na. Ano ka punta kasabot? Bakit kini nga project oy may pagnungon tani? You know what, Sarah? Ikaw ba nagbakti aning atong project? Ako na noon. Kinsa pa man di eh. Ako ba? Naglibog ko nimo. Di ka ganahan makikauban ni Lilak pero karon di ka mo. Wa ko sabot nimo. Nasad ay biyaan na sad ko. Lagtot ko eh. Yan bay. Di pa yan ako yung makakita na ka. Ya, ano man bay? Klaro na dyan mo? Oo bay. Pero Hinalan pa niya mo pa huway doy. Di pa siya pwede mangal sa ubukan. Ano nga? Di pa din may magkaulian eh. di pa. Pero sige lang. Ayaw ka bala ka. Ang importante, naulian ako. Abi na ko. Hangtod sa hangtod na gitubukat. Pastila no? Nga dito magpasalamat aning doktora bay. Wa na problema doy. Naluoy lang jud ko ni Christian. Pastilan bay. Ang kinabuhi sa tao, tuyo ko jud na. Tiyaw mo na. Nabanggaan ka. Nya, nabuta pa jud. Nya, hantod karon, wag ako na tumailhi kung kitsa nakabangga nimo. Pero bay, niya, naulian gyapon ka. Bitaw. Nihatagan pa ko gigayon sa Ginoo bay. Mao nga ang pingin na Christian. Nakakita na tuod ko. Pero guba na akong kinabuhi. Anong naguba man? Still lang yun mo ba yun? Ayaw na nagnaang na Christian. Makakita na ka. Kung gusto jud ka,
mahima ni mo pangita ang sililak. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinut wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Ayaw, bay. Bay? Bay, Dudoy? Kuan. Kanang... Oh, ayun na to pangita, bay, ay. Wala siya to'y kapuslanan kung pangitaon to ni mo siya. Noon, gusto ka. Nanong mangita pa man ko sa babaeng nibiya na nako. Kana, mo ni barugi, bay. Ayaw na to pangita siya. Ayaw na to hisgot itong bayhan na. Kinagang babae ni Happy, ah. Nas doktora, oh. Wapa, siksi. Utang pa dyan. Ikaw, beba. Isag unsam na masulsi mo na una. Maikom na ta ng doktora. Ako na to kaya na siya matabang na to. Bisag kung saan na to gunahon na, bay. Maglisod na kitag bayad niya. Igo na nako nga nalipay kapag balik, Christian. Maora na. Ano mo yung kataay? Kasi na siya problema. Yang lang, sulti yung siya. Parang kita maglaom. Sus. Mangangan na nila. Wala tayo oras. Tapas na ta kay si Mr. Ruiz nilit kambo na. Yang lang, masugdan na daw ito ng project. Sir, saan na ron? Gamay na lang pailog. Di kayo siya matunga. Itugyan na lang ako sa legal. Sige, pero kinahanglan pa minaw ng iyang side. Mau lagi. Saon ka na to, ani? Kalma lang, good. Masulbat lagi nila to. This kitten got your tongue tied and not to see. Ayan kay kanay mga gisulog, Christian. Mo ba? Ito, doktora, no? Ngayon, di ko speak na sa loob. Kamu ba? Hangtod karon nagdoktora lang gyud gyapon mo nako. Mapagid mo mosampit na ako sa kungan. Jasmine na lang good. Sorry, Jasmine, ha? Maikob mo gumi nga, di may magtahod ni magdoktora. Ito, bay. Ang Jasmine na lang ta. Kanindot siyang pangana, Jasmine. Inahan mo rin kumulito kanyang pangan, Jasmine. Sige, Jasmine. Kana. Kung mauna. Sige, mas maayo nga manoy lang sa ata. Ha? Asa na ta? Mananatag sini? Dili oy. Basta. Isuri lang buta mo para malingaw sa mo. Sige. Okay, bay? Unsa man, gisapot gihapon ka ni Dave? Wow man. Kaya, baka nang lang, magkisulti lang ko niya. Basin lagi naa dito siya problema. Ha? Hindi lang na siya nunaon eh. Sagda na to siya. Oh. Ah, tuday, mas may pa nga ari na lang ta mangaon, magluto ko. Sure. Murag, may namang nananaanda. Pero, Pero unsa? mas may siguro ako'y maluto. Pati lang mo sa tigas akong nilutuan. Ikaw, relax lang ka diya. Ha? Sure ka? Yeah, sure. Okay? Ikaw. Sige, relax lang diya. Okay.
gipangadoy ning dughan wala nay lain pa ang gimahal ning dughan so far. Doon na lagi ka na ako dali. Oh, unsa naman ka diha? Okay naman. Aw. Okay ra, ma'am. Oh, Ano man, gigutom na ka? okay naman. Naginughiman lang akong makatilaw sa dulo to. Karon. Pabilibon di ka. Makatilaw na dyan ka sa kong niluto. Oh, oo ba? Sige. Ano mangutana pa man ka, Dave, nga nung di na ti ka patungahon sa shooting? Kay Bao na magkasarason. Nga nung maguba man? Ah, mahadlok ka nga di nakakwaon sa laing project? Oh, di ba niingon man ka na ako nga muundang na ka kay mag-concentrate na kasi mong pag-eskwela? Daay na nagkaiko ng lito og ni Mr. Ruiz good. Ah, basta. Mo na akong gusto mahitabo. Kundi ka, kalimti na lang ko. Wa kay makuha na ko. Ano man, nagustuhan mo ang niluto? May mali ka mo luto sa lupig ko nimo. Iingnan bitaw di ka. Sige, kaon pa na pa. Sige. Ay, busog naman ko. Nya. Na, manambok yung tanang kalakiha. Ay ka balakag manambok ka. Ang iyan magapong ka. Di na mo sabi mong naong. Guwapa lang gapong ka, manambok ka. Nasa ni siya. Kaya kay ka, uy. Hindi lagi, promise. Ano yan gapong ka? Okay, bao de ka nga muna akong gustong hitabo. Nga maguba ang project ni Lilac. Yes, mauna akong gusto. Sa man na niya. Nga no bitang naabot siya dinhi. Yes, nasuko ko niya tungod ni Ramil. Pero di lang kana lang. Kung pasagdan ako siya, kay bao kung ilugo niya tanan ako, hantod sa akong trabaho. Oh, naara nimo. Basta, kung gusto ka nga sugton ta ka, buhata ang akong gusto. Guba ang project ni Lilac. Gamay na lang kang higayon. Naapiki na sila. Nanong nihiluman ka? Makabuhat ka sa kung gusto o di? Di na lang ta magdaghag istorya. Basta mauto kung gusto. Sige. Bye. Ito man ba? Papakay plano? Karon nga, okay naman ka. Makita no kagbalik. Ambot ba? Wa pa ko mahibaw. Ay, ba? Di pa tampaw ulit sa to, ah? Naglibog ko. Maikog mong ko Jasmine. Mao ba? Mas maikog ta kung mapabilin ta diri. Maubitaw na akong ginahuna ron. Dako na kay siya gikatabang nato. Ilan ganyan ba? Ano man ba? Ako yung makikstorya ni doktora? Na malanghit ang mga maulit sa to, ah? Pero basin malain siya. Tungod kay biyaan ang dayo nato siya. Wata may baw kung sa akong pagbayad niya. Wata kibaw kung sa iyang plano. Kinanglan ba? Makikstorya dyan ta niya. Sige lang. Makigsulti lang ta niya. Maikog jud ko niya ba? Ako sa gani ba? Naikog mong gani ko? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan so why wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan so why Pakayo na maayo ang imong sa mga Christian. Kinahanglan pa ka, sila pakabuhan ang himpit na nang maayo. Maikog mo gud ko nimo Jasmine. Hangtod karon, laing tao paghapon ang imong pagtan-aw nako.
Suotang higaw na Christian. O, di ko gusto nga dunay pa kasag-usa nato. Pasensya na kayo ka ha. Yung saon taman, ubos na kay minimo. Dako na kay kag nahimo nako. Ayun lagi na ginaunaan. Di na ko gusto nga musulti pa kagbalik na ana ha. Pasaylo alam ko. Gusto ko nga mubarog pa kagbalik. Kaya sa una. Kana, gusto ko makakita nga mapahiyom ka. Sa may toyo. Nung niyaman ka. Wa lang, suroy-suroy. Gilaay ko sa bahay good. Tawagan bitaw ka, di sa kang tubag. Muna, niyari na lang ko. Mao ba? Nya, gusto man. Kalusang tamo rin siyang sa aking shooting. Mura di akong problema ron. Iwa din ako makontak si Dave. Wasan dyan sa ila. Mau ba? Basin mo na dito ganay sa shooting. Pero mananghi dun ta siya. Na, ako pa nimo. Ndango na lang taning shooting nga. Umsa ni ayong storya awe. May klaro? Tungod kay si Lila ang nagda? Lila pa dyan dayton. Ikaw na nagsultian na ha? Maklaro ko si Misultian. Ambot lang. Dako na ko gasto ni shooting na. O, sa kung sa'yo may tabo, malon ko ni shooting na. Ano di na to nga si Dave? Unsaon na na. Uli na ako siya. Isa may puli. Mangita ko. Usbo na kong dagan sa storya. Total. Na-establish naman ang nga nililak. Mau ba? Maghasol-hasol lang jud ka tungod anang lila. Ang trabaho akong ginuna. Di ka mabatig masakitan. Kung sa'yo may tabo si Tinga. Tungod kay imo na paglingon yung ginuna. Sakit na kay kamanulti ha? Tungod na sa nimo, Sarah. Tanahon lang nato. Kung ilisa na nimo si Dave. Napakay mo tanawan ninyong salida? Wa kay salig na ko. Kaya ni na akong panaganon usbo ng storya. Pabilibon ti ka. Mau ba? Kung di pa ka ako'y kontrabida, musikat ka ni mo bida? Ambot lang nimo. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dukan. Sa way kinutupan kundi ikaw da ug wala na'y lain pa. Wala